Kayon, dirita sa sakramento sa kasal, importante kayo ang digili nato. Labi na ninyo. Kung atong tanong pag-ayo, ang pinakauna yun nga milagro nga gahimo ni Kristo panahon sa kasal. Ang paghitabo ingon ani. Dili sa Ebanghelyo sa Juan, Kapitulo 2, versikulo 1, atos 11. Sa ikatulong adlaw, may kasal dito sa lungsod sa Kana sa Galilea. So, kasal ni siya. So, may kasal sa Bible. Sa ikatulong adlaw, may kasal dito sa lungsod sa Kana sa Galilea. O dito ang inahan ni Jesus. Gidapit sa Jesus o ang iyang matinunan. Sa nauto na sila bino, ang inahan ni Jesus, ingon kaniya, wala na sila bino. Sa sitwasyon niya sa kasal. Si Jesus may tabag, babae, ayaw ako tudloi kung usay akong buhaton. Wala pa mabuti akong panahon. Niya, gingnan sa ina ni Jesus, ang mga sulugoon, buhatan ninyo, bisan unsa iyang suhukan ninyo. Ang mga Hudyo may mga tulumanon, sa ilang kinuhuan, labot sa pagpanglinis, at tungod nini, ito'y gibutang nga, unang katadyong bato nga sudladan o tubig. Ang matagos sa kasudad og 20 ngadto sa 30 kagalo nga tubig. Si Jesus mingon sa mga sulugoon, kung ano yung tubig kini mga tadyaw og ila kining gipuno. Unya mingon si Jesus kanila, kaba ang tubig og dada ngadto sa tinugyanan sa kumbira. Ug ila nila kini ngadto kaniya ug iyang itilawan ang tubig nga nahimo nang unang milagro nga gihimo ni Kristo. Wala siya masayod kundi gikan ang mga bino apan nasayod ang mga sulugoon kamoy nakabo sa tubig. Busa itawag niya ang bana ug giingnan kabatasan sa daghanan ang pagdalit pagunas sa labing maayong bino ug kon pakayon na pagayo ang mga bisita ay hapag idalit ang bino nga dili maayo kayo. Apan karon panimo idalit ang labing maayong bino. Gihimo ni Jesus kining una niyang milagro dito sa Galilea. Dito gipadayag niya ang iyang himaya ug nano kaniya ang iyang mga tinunan. So muni siya nga ang kaimportante sa kasal. Ang pinakauna yung milagro nga gihimo ni Kristo, kasal. So nakita ni Kristo nga dunay kulang panahon sa kasal. Nga bisan dili pa panahon si Kristo nahimog milagro. O tungod pud ana si Apostol Pablo tudlo po nato, labi na ninyo. Ang giingon, ang asawa dili mo'y magbuot, siya lawas kandili ang iyang bana. Sabot pasabot nga, kinahanglan nga maminaw gid mo sa sagusa. Pananglit, mingon ang inyong bana nga ayaw na suota kay hilab. So ang babae, masugat mo sa dili, masunod yun mo. O ang laki, kung badungon po sa asawa, maminaw po. Kaya ang gitudluan man ta, ang giingon nga, ang asawa dili mo'y magbuot sa iyang lawas kung dili ang iyang bana. O ang bana usab dili mo'y magbuot sa iyang lawas kung dili ang asawa. O kani importante ninyong magtiayon. Ayaw ihikaw ang inyong kagalingon sa usag-usa. Ayaw ihikaw yung kagalingon sa usag-usa. Guwas ka, magsabot ka mo sa pagbuhat ni ini. Palit ay gibate, normal na siya. Sulod sa mubong panahon. Mubong panahon ra. Paghuman, padayon. Inana ang kaminyoon. O, gawas ana, gituluan pa kita. Kani importante ni kayo ninyo. Mga bana, muna nasa Biblia, mga bana, higugmaa ang inyong asawa, ingon nga gihugma ni Kristo ang iglesia. So tudlo na nato, muna natin seminar. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa, ingon nga gihugma ni Kristo ang iglesia. O gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. So dili pananglet para na
sa kay jeep ba? Nya, uso mo to sa unay baming. Pag ingon nga, nuligi kadlukan, mas nauna pang ni lukso ang bana kaysa asawa. So, di dapat. Kaya hindi ingon nga, mga bana, higugma yung asawa, ingon nga higugma ni Kristo ang iglesia o gitugyan ang iyang kinabuhi alang ni ini. Wala yung bali na sir, asawa po. Naapod, dire, sumpay na siya. Ang gingon, aton diretso ang pagbasa. Dihimo kini aron pag-aral sa iglesia. Kinahanglan nga ang mga bana mahigugma sa ilang asawa, ingon nga nahigugma sila sa ilang kaugalingong lawas. Ang bana nga nahigugma siyang asawa, nahigugma usab sa iyang kaugalingon. Walay nasilag sa kaugalingon niyang lawas. Sinunua, pakanon niya kini. May trabaho, pakanon ng asawa. Dili kay magsiguro ka ng bana, bahala ka na ng asawa ka. So di na siya pwede. Hinunua pakanon niya kini o gatimanon sa masagibot ni Kristo sa iglesia. Sumala sa inyong kasulatan tungod nini, ang lalaki mo biya siyang aman o ginahan o mutipon siyang asawa o silang daw may mong usa. Pero ang sa babae, ang sa lalaki, nasa pikas, ang ingon nga, ang mga asawa kinahanglan nga musunod sa bana. So muna siya ang sumpay ana. Dayon usa ka importante kaayo ang kasal tungod kay mao man ay giingon ni Kristo diri sa Ebanghelyo ni San Mateo kapitulo 19. Muni rason nga wala gid tayo mo divorce sa Pilipinas. Tungod na ani kani nga part. Sagdan nato kapitulo 19 sa Ebanghelyo San Mateo. Tapos si Jesus makasulti nining mga butanga, ibiya siya sa Galilea ug miadto sa Judea. Tabok sa subang Jordan nagkang mga tawo isunod kaniya ug didto iyang giayo ang mga masakiton. Pipila ka parisyo miduol ug bisulay pagbiti kaniya pinagi sa pagpangutana. Munay pangutana nila. Nagtugot ba ang atong balaod nga ang bana makabulag sa asawa sa bisan unsang hinungdan? Si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa ni manis kasulatan? Sa sinugdan ng Dios naghimo kanila nga lalaki ug babae ug miingon. Tungod dinhi ang lalaki mobiya siyang amano ginahan ug mutipon siyang asawa ug silang duha himong usa busa dili na sila do kun dili usa lamang. Tungod dinhi kinahanglan nga dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Walay divorce. Muna siya. Mga kung dunay mga magbabalaod nga magpasyog da og divorce, muna ang simbahang Katoliko magrally yun. So pakita na kay gidili gid na ang divorce. Mugani po ni rason manaw natin Protestant karon. Kay ang hari sa England na si Kabit gusto niyang pag-aslan. Di mo sugot ang Santo Papa. Ibulag siya sa simbahang Katoliko o naghimog kaugalingon. Church of England. Suna na siya. Inana kahigpit ang atong simbahan. Mga wa gitay divorce. Pag nakasal na, lifetime ginato nga tulubagon. Sumala na sa gingon ni Kristo. Pero sila ni Moses niadto, nakadivorce po sila. Mga managingon. Ang mga presyo ng utana kaniya. Kung mao kana nganong nagtugot man si Moises nga ang bana musulat siyang asawa o pahibalo sa pagpakigbulag o siya makabulag na kaniya. Si Jesus mitubag. Itugot si Moises kaninyo sa pagbulag sa iyong asawa kay kamugahi magpulo. Ito ang Kristo. Apan dili gid kini mao sa sinugdan. Busa sultihan ko kamo. Nga bisan kinsa ang mubulag sa iyong asawa makapanapaw kung siya magbinyog lain. So di gid pwede ang divorce nato. Muna ingon diri sa Biblia mga